Praise the Lord, dalaygon ng Diyos, ning kagabion na sa mga igsoon, ani ana sa bako, uban kaninyo, ni atong tulwanon, the word of truth, sa gini ang inyong igsoon, Brother Dandan de la Serna, makikinabi no sa kaninyo di sa pulong sa Diyos. O salamat sa Ginoo ning kay gayunan na usab nga iyang gihatag alang kanatong tanan ingon nga nagalugway ka nato sa atong kinabuhi. Utsoy ani kita karon nga magaki og magapatalinghog sa pulong sa Dios uban sa atong pagtuon, uban sa pagsabot. So salamat sa Dios ning kagabion mga igsoon. Tuguti ako nga nuduyog kamo kanako karon. Daot ko nga kamong tanan makiduyog kanako uban sa tuon sa pulong sa Dios. Ingon nga mo kini ang kalanon sa atong kalag. Kay nagaingon siya ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang apan sa matag pulong magagula gikan sa babasa. So ang atong pagkatao mga igsoon gikinahanglan nga mukaon ta diha sa pagkaon alang sa atong lawas. Ug aron usab mabuhi ang atong espirituhanon nga kinabuhi diha sa Dios, kinahanglan magmukaon usab kita diha sa pulong sa Dios nga mao ang kalanon sa atong kalag. So din kagabion mga igsoon magatuon na usab kita sa pulong sa Dios tungod kay mao kini ang makahatag sa kinabuhi sa atong kalag. So mapasalamaton ako dako sa Dios ning kagabion tungod kay siya nagauban, nagasangkap sa tubok adlaw, nagahatag sa kalipay, nagapabati siyang presensya nga ang Dios tungod kay ania kita mga igsoon bisan o medyo luag-luag ang ato anang panahon karon dili sama sa pagputok yun sa maong virus apan dako kay kita pasalamat sa Dios tungod kay ang Dios nagapanalipod dito nato. Ani karon dako pagpasalamat tungod kay gihatagan ta niya sa kahayahay o gawas nun nga kinabuhi. So ning kagabion mga igsoon, padayon kita nga magtuon sa iyang pulong tungod kay gikinahanglan kani alang sa atong kinabuhi. Ingon man nga naninguha kita diha sa saad sa Dios nga makabot nato nga mao ang iyahang gidagana nga puloy-anan uban sa kinabuhing walay katapusan. Nga magapuyo kita diha sa iyahang dapit nga mao ang iyang puloy-anan or iyang gingharian. Nagaingon ang Juan 14:1 nga kinahanglan dili magakaguol ang inyong kasing-kasing, sumalig kamo sa Dios ug sumalig usab kamo kanako. Sa balay sa akong amahan adunay daghang puloy-anan. So in my Father's house there are so many mansions. Mansions ang hisgutan dili balay nga ordinaryo nga balay kun dili mansions kun imong tan-awon unsa ang andam sa Dios. Lunlon bulawan matig-aw maray. Matud pa ni Apostol Pedro, bisan pa ang mga propeta nga nagtagna may tungod sa kaluwasan. Mga igsoon nag-ingon dito sa unang Pedro 1 nga nagapakisusi o nakisayod o kinsang tawhana o unsang panahona ang iyang gipasabot sa maong kaluwasan. O sa ilang pagtagna ilang nasayran nga dili sa ilang panahon kinsang mga propeta nga nagtagna may tungod sa kaluwasan. Ang mga propeta sa Dios si Isaiah, si Daniel, si Jeremias, mga major prophets of nagtagna sila niini may tungod sa kaluwasan.
og sa ilang pagtagna nga maong kining kaluwasan nga gitanyag sa Dios dili sa ilang kaugalingon ug sa ilang panahon, kun dili nagaingon si Apostol Pedro nga sa inyo sa atong kapadahonan nga mao lagad diha kang Kristo. Sa kapanahonan nila mga igsoon, wala pa si Ginoong Jesucristo miabot for how many years pa nga pila pay gap ang ilang sa ilang panahon hantod ni Ginoong Hesus. Dako taas-taas nga gap apan sa ilang pagtagna nagatagna sa atong kapanahonan nga mao nga ang mga katawhan sa Dios gipadala pinaagi sa pagwali sa maayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo nga mao ang kaluwasan nga mo'y gihatag sa Dios alang kana. Ug matud pa sa napos diha sa pagkaistorya ug bisan pang manulunda nangandoy sa pagsud-on. Mao ni mga igsoon nga ang atong puhunan mo lamang ang pagtuo. Kay ang atong pagtuo mo kana ang nagahatag sa pasalig o nagahatag sa kalig-on sa atong gilauman. Nga ang pagtuo nagaingon dito sa 11, uno sa buhanon, nagapasalig sa mga butang, mo ipasalig sa butang ng dili makita. Mao ni nga nagaigos hisgot si Apostol Pedro nga bisan kamo wala makakita kaniya, kamo nagasalig bisan pa kamo nagahigugma kaniya o nagakalipay sa labayan gayon diyan ang dili ikaaso yung kalipay o puno sa maya sa Diyos. Mao kani mga igsoon nga sa tuo nagalaom kita diha sa mga butang nga gitanyag sa Diyos nga wala pang makita bisan pang mga manulunda. Wala gayon sila kita og nangandoy sa pagsubong niya. Mao ni mga igsoon usa ka dakong sorpresa nga ipadayag sa Diyos alang sa mga katawhan nga nag-alagad kaniya. Tungod kay mao kini ang gisaad sa Dios ug ang Dios dili bakakon nga mutuman sa iyang mga saad. Praise God. Mao ni nga lamang sa matag usa ka nato magmatinud-anon kita diha kaniya. Nga naman, kay ang kaluwasan nga gitagana sa Dios alang lamang ni atong mga tao nga maminatud-on og kinabuhi og nagabuhat sumala sa iyang kabubuton. Mao ni mga igsoon nga kun bisan pa gisgutan ni Apostol Pablo sa Galacia nga sila mo balik or usa ka manulunda nga munaog gikan sa langit nga magwalig maayong balita pak na sa ilang gikawali ipatunglo gyud sila nga naman tungod kay wala sila musubay sa lagda sa Dios nga mao ang pagtuman sa kabubuton sa Dios. Kung matod pa ni Ginoong Hesus, daghanon niya ang magatawag kanako Ginoo, Ginoo, apan dili sila makasulod sa gingharian sa langit. Nga naman, tungod kay ang pagaluwason lamang kadto lamang ang nagatuman sa kabubuton sa akong Amahan nga nasa langit. That's why mga igsoon, ang mga katawhan nga nag-alagad nga dunay pag-alagad nga dili sibok sa iyang kabubuton, magreklamo mga igsoon tungod kay sa ilang pagdahom insakto na ang ilang pagkahibutang, insakto ilang pagsabot o insakto na gyud ang ilang pagtuo nga sila kinabuhi og nagalagad sibok sa kabubuton sa Dios. Mao na nga giingnan sila, ni-claim sila nga Ginoo, nangayo kami mga masakit, mga masakiton tungod sa imong ngalan, naghingilin kami mga yawa tungod sa imong ngalan, naghimo kami milagro, og nagapropesiya kami tungod sa imong ngalan. Apan ang Ginoo nagaingon
pahawa kamo kana gikan kanako mga momuhat mao ni mga igsoon nga kinahanglan nga atong pagatun-an ang pulong sa Dios nga ang kamatuoran mo'y atong tundon tungod kay ang kamatuoran magahatag kanato sa kagawasan. Mao bitaw nga sa bisan unsa nga butang basta kay kung kamatuoran na ang musulti ang naagayon ang hustisya. Gawas kun ang hustisya mapalit dinhi sa kalibutan matabun kung ikaw dili pagadapigan o tinuod nga nagdapig sa hustisya ang maong mga katawhan. So, niini mga igsoon ang Dios nato hustisya. Ang Dios nato maghuhukom. So siya ang maghuhukom kanato kay siya mao ang hustisya. Matud pa niyan sa Ecclesiastes 12:13. Mao kini ang katapusan sa tanang butang. Ang tanan nadungog na kahadluki ang Dios og bantay ang iyang mga sugo kay mao kini ang tibuok nga katungdanan sa tao. Kay pagadadon sa Dios ang tagsa-tagsa ka mga binuhatan bisan kadtong nga tinago mamaayo man og dawtan dadon ngadto sa hukmanan. So ang Dios mismo ang maghukom og matud pa sa pinadayag nagaingon dito si bisan kinsang ngalan dili makaplagan sa basahon sa kinabuhi siya igatambog ngadto sa linaw nga kalayo nga asukon. Mao ni mga igsoon ang mao kana ang ikaduhang kamatayon og ang ikaduhang kamatayon wala nagyoy gahom ngano man tungod kay eternidad nga hukmanan, eternidad nga silot ug wala nagyoy tsansa pa nga maluwas kag gikan niya na kay igsoon nga samtuna pa'y panahon samtang aduna pa'y yunan atong ablihan ang atong salabutan atong ablihan ang atong kasing-kasing diha sa pulong sa Dios nga mao'y makahatag kanato sa pag-andam og sa paglikay gikan ni anang maong silot unsa ang sekreto sa pagdawat sa maong kaluwasan. Nagaingon ang Biblia ang mutuo og pagpabautismo maluwas apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Unsang silot mao kanang silot nga walay katapusan kasakitan. O unsa kanang kaluwasan mao kanang kaluwasan nga giingon sa sa Juan 3:16 nga si bisan kinsang mosalig kaniya dili malaglag kun dili makabaton sa kinabuhing dayon. Mao ni mga igsuon nga atong paningkamutan kanang kaluwasan nga kinabuhing dayon nga matud pa ni Apostol Pedro nga andam na alang ikapadayag niining katapusang mga adlaw. Ang kaluwasan andam nang ipadayag. Anos aman kana mapadayag mga igsoon. Moabot ang pagpadayag sa Dios sa kaluwasan kun ang matud pa sa maong balang kasulatan kun siya makita na nato diha sa kapanganuran inubanan sa singgit o sa paghuyop sa trumpita sa Dios nga ang tanang nangamatay diha kang Kristo mamangon og alid-an sila glawas nga dili mo dunot og mo tagbo ngadto kaniya sa kapanganuran og kitang buhi nga nagaalagad sa Dios nga nagakinabuhi nga sibo og nagalagad sa Dios nga sibo sa iyang kabubuton pag-alid-an kita glawas nga dili madunot matupas ti Salonicia 5 14 hangtod sa unahan musugat usab kita kaniyang ngadto sa kapanganuran nga mao kana ang atong kaluwasan
og mao ka ng kaluwasan nga ipadag unya ni Ginoong Hesus. Busa atong huptan matud pa kay ang atong buhing paglaom diya kaniya. Buhing paglaom. Dunay paglaom nga nagaduha-duha og nagkakamatay na. Apan kanang paglaom nga atong huptan nga mao ang kinabuhing dayon. Buhing paglaom matud pa ni Apostol Pedro diya sa unang Pedro 1:3. Matud pa niya kinahanglan gayon ato kanang dawat. Dalaygon ang Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo. Tungod siyang dakong kaloy, kita iyang gianak pag-usab ngadto sa usa ka buhing paglaom pinaagi sa pagkabanhaw ni Hesukristo gikan sa mga patay. Usa ka buhing paglaom og maong paglaom og ngadto sa usa ka panulundon nga dili madunot, dili mabuling, dili malawos, ginatipigan didto sa langit alang kaninyo. Mao ni mga igsoon, kining dili madunot, dili mabuling, dili malawos, buot pasabot, permanenteng presko, may permanenteng blooming ang maong kinabuhi, nga mao ang atong kaluwasan, nga magapuyo kita diha uban sa mo ni mga igsoon nga ato kining paningkamutan. So kagabi nagahisgot kita sa atong gisgutan nga mao ang the biblical principles for a good stewardship. So nagahisgot kita ni atong kasaligan nga pinialan, maayong pinialan. So atong gibasa kagabi medyo taas-taas ang ato ang maong gibasa nga diha sa 25:14 hangtod sa 30 sa Mateo, nga dunay usa ka agalon nga sa dili wala pa siya bulakaw ngadto sa layong dapit, iyang gitawag ang iyang ulipon, nga dili man nagsamag libil sa ilang kahimtang sa ilang pagkaulipon, og iyang giyong nagtawag ang usa ka ulipon og yatagan niya 5 ka talanton. Og giingnan niya kinahanglan niya mutubo kini. Kay sa diyang mubalik siya iya kining paninglon. Kay sa una ang ulipon mga igsoon, pinalit daw walay kagawasan gawas kung ang imong agalon magahatag kanimo sa freedom. So mao kini nga iyang gihatag, og sa diyang paghatag siyang ulipon, milakaw ang ulipon og iyang gipatigayon. Og ang ikaduha nga ulipon, iyang gitawag og iyang gihatagan og laing 2 ka talanto. Ang ikaduhang ulipon, milakaw siya og iyang gipatigayon ang maong talanto. So ulipon niya na sa gitawag ang ikatulo, iyang giyatagan sa usa ka talanto. Og tungod kay nasayod man siya nga ang iyang agalon dunay pagkaisog, tungod og dunay taras kinaiyang mahadlok ang tao, tungod kay siya nagahipos sa mga maong inani nga dili siya ang nagahimo sa proseso sa maong abot, apan siya ang nagahipos. Mao ning nakahuna-una siya nga iyang ilubong ang maong talanton kay basin unya og mahurot og dili or mawala or kawaton, basin unya og inag-abot sa ulipon masilutan siya. Og sa wala man sa pilang niya balik na ang maong agalon og gipadingil na ang maong mga talanton. Og ang unang ulipon gitawag og ni presentar sa iyahang talanton nga
Senyor, ang imong gihatag kanako nga 5 ka talanton ani ana mi anak mitubo og laing 5 ka talanton. Mitubo og lain nga 5 ka talanton. So nagaingon, maayo og kasaligan nga ulipon. Dumuyog ka kanako sa kalipay. So gitawag na usab ang lain nga ulipon. So nagpresenta po siya sa iyahang 2 ka talanton. Senyor, aniya ang 2 nimo ka talanton nga imong gihatag kanako, akong gipatigayon, og karon ang 2 ka talanton mitubo og laing 2 ka talanton. Maayo og kasaligan nga ulipon. Sa gamayng butang kasaligan usab ikaw sa dagkong tao. Umarika dumuyog ka kanako sa akong kalipay. So ang ikatulo, gitawag niya og ang maong ikatulo. Naghisgot siya siyang pagkahadlok ug kabalaka. Og ang usa ka talanton, Senyor, akong gilubong kay nahadlok gid ako kanimo kay basin unya og mahurot og mawal. Baton pa sa maong agalan, nganong imo man kining gibuhat, imo na lang unta kining gideposito sa bangko aron sa pagbalik nako aduna unta kini tubo. Dili ka tas pukan ka nga pagkaulipon, wala kay angay. So gitawag niyang uban niyang mga ulipon, dala siya, ilabog siya ngadtos gawas sa labawng kangit-ngit. Og unsa man ang anaa kaniya, kuhaa, og ang maong talanton kuha og ihatag ngadto sa duna, og ang tanan nga anak kaniya kuha og itambog siya ngadto sa labawng kangit-ngit. Nga diin adtua didto ang nagapangagot sa ngipon sa adlaw sa gabi. Mao kini mga igsoon ang history diya sa ato ang teksto nga atong gikuhaan sa maong key verse nga maong ang kasaligan o piniyalan nga ulipon. So this is the biblical principle for a good stewardship. So nag-isgot kita kagabi, what is principles? Mao kato, it means a moral rule or belief that helps you know what is right and wrong, and that influence your action. So a basic truth or theory, and an idea that forms the basis of something, a law or fact of nature that explains how something works or why something happens. That is called principles. So nagaisgot usab kita og unsa man kaning stewardship. Word is stewardship. What is stewardship? Stewardship means an accomplishment, an administration, care, control, and governance. An administration, care, control, o panggoberno. Ang imong dumala, og ang imong pag-amuma, og ang imong diha sa imong pagkontrol, unsay binisay control, pagpahigayon or unsa, pagmonitor, basta kay ngalan nga control, di ko ka-express sa Bisaya, and og sa imong pagpamunuan niya na. So stewardship is an activity or job for protecting and being responsible for office, duties, and obligation. So mo kani ang stewardship mo kana ang imong buluhaton sa paghimo sa pagpanalipod sa imuhang office, sa imong position, imong duties, og sa imong obligation, sa imong responsibilidad, og sa imong obligasyon. So kagabi nag-isgot na kita ni ana, og matod pa nga sa atong paghisgot kagabi, nag-isgot kita nga dunay unsa man ang kalahian sa
what are the difference in ownership and stewardship? So, ownership is God is the owner of everything, of all things. Matod pa sa Genesis 14:19-22 og sa Salmo 24:1, 51 hangtod 12, 89:11 og sa Hagyo 2:8 nga tanan yuta, kakahuyan, kahayupan, salapi ug bulawan, tanang butang iya sa Dios. Ownership is a declare that man was created to work, and that work is the stewardship of all creation that has given him. So, mao kini ang gihatagan sa Dios ang tao nga maoy magaatiman ug magadumala. So diha sa Genesis gibuhat niyang tao ug maoy gipadumala, gipatiman didto sa paraiso or sa garden sa Eden. So kagabi nagahisgot kita ni Ana. Og karon magapadayon na usab kita alang ni atong paghisgod sa the biblical principles for a good stewardship. So sa dili pa kita magampo alang sa pagpadayon mga igsoon, atong balikon sa pagbasa ang atong key verse diha sa 2 Timoteo 2:15. 2 Timoteo 2:15 na sila. Paningkamuti pagayo ang pagpakita sa imong kagalingon sa tubangan sa Dios, ingon nga iyang nahimutan, usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamataoran. Praise God. Amahan na mong langit no, dalaygon ka sa walay katapusan. Lord, mapasalamaton kami kanimo dako ni kagabion tungod sa imong grasya ug panalangin, gugma ug kaayo nga imong gipabati ug gipasinati nimo sa matag usa ka namo. Ginoo, dili kami matagbaw sa paghatag sa pagpasalamat kanimo tungod sa imong pag-amuma dinhi kanamo. Nga ikaw nagabantay, nagalugway sa kinabuhi o nagasupply sa tanan namong gikinahanglan o nagasangka. Lord, ning kagabion amahan ako nag-ampo kanimo. Ning atong buluhaton karon Lord, nga mao ang pagtuki sa pulong sa kamatuoran. Ikaw Ginoo magapadangat sa imong pulong ngadto sa bisan asa utom sa maabot ning maong signal amahan. Nga bisan pa mga katawhan nga magapatalingog niya usab God. Ikaw magapanalangin kanila nga din ang kaalam o kaybalo, ang mahait na panabot o bisan pa usab Ginoo ning kagabion ang mga tinagong butang imong ipadayag sa matag usa nga tataw og klaro alang sa ilang salabutan. Nga din ang imong gahom may magalihok nini og maghatag ka kanila sa ilang kinabuhi nga magtubo ang ilang pagtuodya kanimo nga diin mo sangpot ngadto sa kinabuhing dayon nga imong gisaad. Dalaygon kamahan sining kagabion nga bisan pa sa mga pulong nga ipabot kanimo, himuang nga ikaw nang magapanglitok nini og gikan kanimo man nga pulong nga imong mahidangat sa matag usa dunay gahom og kinabuhi. Salamat ning kagabion ug dalaygon ka sa katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen. Praise God, padayon ta mga igsoon. Mao ning kagabi nagahisgot kita og alang sa ato usab nga key verse ato gid kanang gibalik-balik nga nagahisgot kana siya sa pagpaningkamot alang sa atong kaugalingon. Nagaingon ang key verse na to, paningkamuti pag-ayo ang pagpakita sa imong kaugalingon diya sa tubangan sa Dios. Sa tubangan sa Dios. Paningkamuti bot pasabot panlimbasugi og kinahanglan nga imong unsay nga pakigbisugan. Paningkamot, panlimbasog ug pakigbisog. Nga magpakita ang imong kaugalingon, mapresentar ang imong kaugalingon at tubangan sa Dios.
Kinsa ang Dios mo ang atong labawng agalon. Kinsa ang Dios mo ang tag-iya sa tanang butang. Kinsa ang Dios mao ang atong manluluwas. Kinsa ang Dios mo ang atong manghuhukom. Kinsa ang Dios mao ang atong hari. Busa ning kagabion mga igsoon. Magdagaingon ang iyang pulong nga atong gipatalinghugan nga gibasa, paningkamuti pag-ayo ang pagpakita sa imong kagalingon sa tubangan sa Dios. Buot pasabot, pakigbisugan, panlimbasugan, nga paningkamutan, nga kita mapadayag ang atong kaugalingon, mapresentar ang atong kaugalingon diha sa tubangan sa Dios. Ngano, ang Dios dili niya buot nga adunay buling og kunot nga makaplagan alang sa matag usa kanato, ingon nga may requirements sa alang sa kaluwasan. Buot pasabot sa English is study to show thyself. Buot pasabot pagatun-an kanato ang pagpakita ang kita magpakita or magpresentar sa atong kaugalingon. Unsaon sa pagtuon kinahanglan magasusi kita. Mao kana ang paningkamot ang pagtuon sa pulong sa Dios. Ngano nagaingon dito, usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw. So miabot diha sa pulong nga magtatrabaho. Unsa ang magtatrabaho? Mao kana ang iyang liburer, mao kana ang iyang mga katawhan, mga mag-alagad, o mao kana ang iyang mga ulipon. Ngano? Tungod kay siya ang atong Dios. Siya ang atong labaw nga hari o siya ang atong manluluwas. Tag-iya sa tanang butang atong gibasa na kagabi. So, ngano man, gikinahanglan nato kana nga sa diyang maningkamot na kita sa pagtuon siyang pulong atong ipresentar diya sa iyang atubangan o gikinahanglan nga kana pagauyunan kaniya. Study to show thyself approved unto God. But pasabot kinahanglan iyang pagauyunan. Kay kung dili niya pagauyunan, buot pasabot ang imong pagpaningkamot dili pa takos, dili pa insakto, dili pa enough na imong ipresentar ngadto sa Dios. So, sa diyang mahuman ka og presentar sa imong kaugalingon ngadto sa tubangan sa Dios ug ikaw pagauyunan sa Dios, ikaw nga magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw. A workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Nga sa insaktong pagi magabahin-bahin sa pulong sa kamaturan. Og sa binisaya mga igsoon nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamaturan. That's why aduna kita gibutang nga the facts behind the truth of your belief. Ngano man daghan kaayo karon nga gituuhan sa tawo nga maoy kamatuoran apan kinahanglan nga atong pagatun-an og atong subayon sa balaang kasulatan tun-on sa katinuod bagyod kanang kamatuoran nga imong gituuhan tungod kay daghan nga karon nga imong gituuhan nga dagtuog yun ikaw sa imong kinatubok nimong kinabuhig sa imong kasing-kasing og salabutan nga kana mao na gayud kana ang kamatuoran apan diri sa balaang kasulatan sa pulong sa Dios dili gayud siya sibo. So aduna gayoy tinuod luyo sa kamatuoran nga imong gituuhan. Mao kini mga igsoon nga angay natong pagabuhaton karon. Nga pagatun-an nato study to show itself.
o paningkamutan nato ang pagpakita sa tubangan sa Dios. Ning kagabion mga igsoon, nagahisgot kita kagabi sa pagkontinue niini nga ang ownership is a clear that man was created to work. Tungod kay ang ownership mauman ang Dios. Nagayon din, this is the foundation of fundamental principles of biblical stewardship. God owns everything. Ang Diyos mo'y tag-iya sa tanang kita. All things. Bisan sa kinabuhi sa tao, bisan sa imong gininhawa, bisan sa imong kaugmaon, siya ang nasayod, ana, o siya ang nagtutut niya. Tungod kay siya ang tag-iya. Magbubuhat, magbubuot, o tag-iya sa tanang lutang ang Dios. Mao ni mga igsoon, nga samtang nga doon na pakitay kinabuhi. Kay kun dili na to hatagag pagtagad, kun imo lamang lion ang kinabuhi sa tao, dili nimo matag-an kung anus asya mahutdan o makabsan sa kinabuhi. Ngano? Tungod kay ang atong kaugmaon kana mystery kana alang kanato tungod kay ang Dios lamang ang nagagupot ug nasayon niya na. Mao na ka kun imong adtuon dito sa menteryo, dunay daghang nangamatay dito nga bugbo pa kayog mga edad. Tagpila pa lang ka anyos, dunay pag-anak patay daan. Doon na po'y pila ra ka oras patay na. Paggawas mao nang orasa, pagkasunod oras patay siya. Og doon na say namatay nga hamton, dunay namatay nga batanon, dunay namatay nga tigulang, og dunay namatay nga pinakatigulang. Buot pasabot mga igsoon, ang kamatayon og ang kinabuhi sa tao sama sa tudlo nimo. Sama sa imong tudlo. Kung ang imong tudlo, imong bukaron mga igsoon, wala gayod ka na magtupo. Apan kining kamot nato kung walay tudlo, kulang sa funksyon. Gikinahanglan ang matag-usa ka nato nga tudlo, nga kinahanglan atong gamiton ang matag tudlo aron makahimo kitas anaa sa kasayon sa atong mga buhaton. Mao kini ang atong kinabuhi. Nga samtang nga doon na pakitay kinabuhi, atong ipaggamit diha sa Dios ug mahimo ka nga usa ka magtatrabaho nga diha sa Dios or ulipon sa Dios nga kasaligan piniyalan diha sa mga buhaton. Praise God. Mao kana mga igsoon nga nagaingon din this is the fundamental principles of biblical stewardship. God owns everything. God the owner, the possessor, the giver, the rewarder. So, siya ang tag-iya, siya ang nagahawi na nagapossess or nagabaton. Siya ang magahatag o siya ang magasuhol. Mao na nga, stewardship, we are not the owner. Ang piniyalan, ang usa ka piniyalan, dili siya mo ay tag-iya, kundili gipiyalan lamang siya. Matod pa na we are but stewards. We are not the owner, but we are stewards. Responsible and accountable. Sama sa usa ka konduktor. Ang konduktor mga igsoon, mo'y nagakupot sa abot sa ilang pagbiyahe sa maong sakyanan. Siya ang responsable sa maong salapi nga abot sa maong ilang patigayon o sa ilang biyahe. Responsable niya kana, iya kanang baka na iya nga tagan og dakong pagtagad og dakong pagbantay tungod kay mao kana ang iyang katungdanan nga iyang proteksyonan.
Apan mga igsoon, dili kana iyaha ang abot sa ilang patigayon. Tungod kay siya usa lamang ka empleyado nga nagabuhat sumala sa iyahang obligasyon. So, unsa man nganong ma-accountable man siya? Responsible and accountable. Once nga ang iyang kwarta mawala mga igsoon, accountable gid siya nga mobayad niya. Ingon ang akong amigo nga tungod kay daghan ko amigo nga konduktor, ang istorya daghan nag kwarta ay mo lagi. Dili ako pero mawala ni ako gyud ni. Akong bayronon, akong tulubagon. Ingon ni ana ang tao nga sinalipinilan o sinaligan. Mao ni mga igsoon nga ingon usab kita ni ana nga ang tanang butang nga ania kanato dili kana ato kun dili kana gipiyal lamang sa Dios aron kita makabaton ni anang mga butanga og angay nato kana nga amumahan. Ingon usab ni anak mga igsoon sa atong pag-alagad sa Dios nga nakabaton kita niining kinabuhing dayon nga gitanyag sa Dios apan kung dili nimo na amumahan, dili ka responsible nga midawat o nakapkabaton ni ana, accountable gyud ka nga moatubang ngadto sa hukmanan sa Dios. Sibisan kinsa og unsa man ang iyang ihatag kanimo og unsa man ang iyang ipahamtang kanimo, wala gyud kay mahimo. Ang imo lang gyud ni ana maulang ang pagdawat sa iyahang hukom batok kanimo. Mao ni mga igsoon ang kinabuhi sa usa ka tawo atubangan sa iyang agalon. So, ingon ni ini, pag-ingon ni man, the receiver, the steward, responsible, accountable, may use, abuse, and lose, the rewarded, faithful. Sama sa usa ka ulipon, kung imong hatagan o pagtagad ang atong gibasa kagabi nga mao diya sa Mateo 25:14-30 nga adunay duha ka klase lang nga ulipon sa tulo ka buok. Dunay kasaligan ug duna usay dili kasaligan. Ngano? Wala niya gamita ang iyahang gipiyal nga talanton o ang iyang gibuhat, iyang gilubong kay mahadlok siya og mawala. Then, pag-abot sa iyang agalon, gipaninglan siya. Gikinahanglan yun ang matag-usa nga magatubo. Gikinahanglan alang sa matag-usa nga sinaligan nga aduna gayoy pagtubo sa maong kahimtang alang sa pagpresentar nimo sa atong agalon o sa imong agalon kanato nga ang atong agalon adunay kalipay nga magtan-aw sa iyang mga ulipon nga nagapaningkamot og adunay suhol. Man, the receiver, siya ang tao mo'y magadawat kung unsa ang ipiyal diha sa imong agalon. The steward, nga mao ang pinialan. Responsible, nga mao ang responsable. Accountable, nga mao'y manubag kung iyang gigamit or wala niya gigamit or iyang giabusuhan, abuse or iyang giwala. O mao ang tao, the man will receive
the reward kung ikaw faithful. Mo ni nga nagaingon din the principles of responsibility. Dunay principles of responsibility. Nagaingon din ni sa Matthew 25:16-18. Sige. Ang nakadawat, Ang nakadawat og 5 katalanton nila milakaw diha og gipamatigayon niya kini og nagaganon siya sa laing 5 katalanton. Maingon man usab ang nakadawat og 2 katalanton, nakaganan siya laing 2 katalanton. Apan ang nakadawat og 1 katalanton milakaw og nagkalot sa yuta og gilubong niya ang kwarta sa iyang agalon. mao na nga dunay responsibility, the principles of responsibility. Although God gives us according to our capacity. Matod pa niya, depende sa wala man nagsama og level. Matod pa niya sa ang usa kay may sama kini unya sa usa ka tawo nga sagdayon na niyag langyaw ngadto sa laing yuta. Mitawag sa iyang mga olipons o kanila gipiyal niya ang iyang katigayunan. O ang usa niyatag mo ni siya nga dili siya managsamag libil sa iyahang paghatag tungod kay nakita kun niya kun ang kapasidad sa maong ulipon. So, ingon ra usab ka nato, sama sa akong illustration, sama sa atong kamot. Sa atong tudlo, kung atong bukaron ang atong kamot, ang atong tudlo, wala gyud na siya mag-level. Tungod kay ang matagtaw, dili managsama sa kapasidad sa kinabuhi. So, matod pa rin, although God gives us according to our capacity, because we know that we have nothing. All belongs to God because God owns everything. We are responsible for how to treat it and how to deal with it. Gikinahanglan na to tungod kay kita ang giatagan og ang Dios mao'y tag-iya sa tanan og kita ang gipilan. Kita ang responsable kung unsaon nato sa paghandle ni ana, how to treat it or how to deal with it. So diha sa matag usa kung imong na makita ang duha ka naunang ulipon, dili managsama og talanton nga nadawat gikan sa ilang agalon. Apan managsama sila nga milakaw og gipatigayon nila ang talanton nga ilang nagdawat gikan sa agalon og nakaginansya kini times 2. Apan ang usa ka ulipon nga nakadawat sa usa ka talanton milakaw og nagakalot sa yuta og iyang gilubong. Dunay daghan karon. Ang talanton mo kana ang atong gasa. Mao kana ang atong hiyas. Mao kana ang atong talent. Mao bitag gitawag og talent. Nga gihatag sa Dios kanato. Unsay talent nimo? Daghan kag talent. Kung imo ka ng, sa biblical term ka na, mo ka na ang imong hiyas. Mo ka na ang gipiyal sa Dios diya kanimo. So, unsay talent ning tawanan? Nindot kay tingog. Unsay talent ning tawanan? Samang Solomon balak nun. Unsay talent ning tawanan? Doon na ni talent nga dili gyud ni siya mauwaw mo istorya diha sa pulong sa Dios. Kay ngano ang talent gasa ka.
Unsay talent niyang tawhana, unsay hiyas ning tawhana. Ang hiyas ning tawhana, ha? Manghinatagon or talent niya po na mamandong sa mga masakitong. Oh, talent niya po na. So gikinahanglan ang matag usa, kay ang matag usa nga nahimugso ni ining kalibutan na ang matag usa ka tawo aduna gayoy special talent nga gikan sa Dios kaniya. Bisan pag-unsa ang kahimtang sa maong tawo, makakita ka mga igsoon. Ako nakakita ko walay kamot, putol ang duha ka tiil, apan hayahay ang iyang panginabuhian. Buntag pa sayo, pukaw na siya siyang customer. Unsay talent na itong tawhana? Pinto. Painting. Siya ang tig pintal sa mga tricycle, kanang naay mga sa ilang number, body number, tig lettering, gamit ang iyang baba. Ha? Kagahapon nakakita ko diya sa Facebook. Walay kamot pero nakahimo sa paggitara. Unsay ang gigamit, gahigda siya, gagitara, gakanta. Bisan pag-unsa ka ubos o kahimtang ang tao, ang matag usa duna gayod siya'y gasa or hiyas gikan sa Dios. Doon na bitaw sa una himong salida nga every child is special. Oh, ang matag usa ka bata special gud. Special dunay special nga talento nga gikan sa Dios. Mao ni mga igsoon, mao kana ang angay natong ipatigayon alang sa atong kaugalingon nga ato kanang paningkamutan nga atong mapresentar ngadto sa atong agalon. Mao kana nga gingon, study to show thyself approved unto God. Paningkamuti pa sa pag-ayo ang pagpakita sa imong kaugalingon diha sa atubangan sa Dios. Ngano tungod kay gikinahanglan gayod nimo nga ang imong hiyas, ang imong talento nga gikan sa Dios, imong mapatigayon bot pasabot, imong i-exercise. Nga imong pagagamito. Oh. Ngamon, talent, special talent or special skills. Skills, mo kana ang skills matud pa sa competitive to other. Unsay pwede ka ibangga ngadto sa mga contest kung ikaw aduna kay special skills or talent. Mao ni mga igsoon nga unique ang gihatag sa Dios sa matag usa. Oh. Dili tanan nindot og tingog, dili tanan makamao muduyog, dili tanan makamaong mukanta nindot paminawon. Yun anak man na. Tungod kay ang matag usa dunay hiyas og dili tanan managsama. So, mao ni mga igsoon ang atong kuan karon nga matud pa dinhi sa unang Korinto. Unang Korinto 1:4. Sa kanunay nagapasalamat ako sa Dios alang kaninyo tungod sa grasya sa Dios nga gihatag kaninyo diha kang Kristo Jesus. Oo. Sa kanunay nagapasalamat ako sa Dios alang kaninyo tungod sa grasya sa Dios nga gihatag kaninyo diha kang Kristo Jesus. Mao kini nga ang iyang paghatag kanato sa grasya, including na niini ang atong hiyas, ang atong talent, ang grasya nga gihatag sa Dios
maggamit kana gikan kaniya sa ang bisan unsa nga butang. Oh, nga ang matag usa kinahanglan mga pagagamiton aron kana mahimong grasya usab gikan sa Dios alang kanimo. So matud pa dinhi mga igsoon, there are things here, rights of the owner, katungod sa maong tag-iya. One, God has graciously entrusted us with care, development, and enjoyment of everything He owns. So, ang Diyos nagahatag o nagasalig ka na to o nagatagad o nagapalambo o gihatagan kita aron kitang sa mga butang aron ma-enjoy na to ang mga butang na gikan diya kaniya. So, ikaduha, responsibilities of stewardship. Matod pa ang responsibilities of steward. As His steward, we're responsible to manage or what things receive from God according to His desire and purpose. Tabulol na ko. Oh. As His steward, ingon nga kita iyang pinilan, kita responsable nga maoy mo pahigayon or mo manage sa mga butang kung unsang butang nga nadawat nato gikan sa Dios, sumala sa iyang tinguha og tumong dinhi sa atong kinabuhi. Mao ning giingon ni Apostol Pablo didto sa Korinto 4:1-2, nagaingon sa dinhi, unsaon man ninyo sa pag-isip, mao kini ang paagi unsaon sa mga tao sa pag-isip kanamo. Ang paagi unsaon sa tao sa pag-isip kanila. Pagaisipon kami ingon nga mga ministro ni Kristo o mga piniyalan sa mga tinago sa Dios. Ministers of Christ and steward of God's secret or mysteries of God. So, daghan ang mga mystery sa Dios nga angay nato masabtan. Og matod pa sa bersikulo 2, og labot pa niini, kinahanglan sa mga piniyalan nga sila magapakita nga kasaligan. Kinahanglan sa mga piniyalan daghang gipiyalan apan dili kasaligan. Daghang gisaligan. Dili tanang piniyalan nga kasaligan. Kinahanglan nga ang piniyalan magpakita nga kasaligan. Tungod kay ang yawa matud pa ni Apostol Pedro, sama sa leon nga naggulob, nga naglibot-libot, nga nangitag na tukog. Ingon ni ana, dunay tentasyon. So, diha sa usa ka piniyalan, matud pa sa galon, kasaligan ka sa gamay, kasaligan usab ikaw sa dagkong mga butang. Mo kana ang pamaagi unsaon sa pagsabot sa tao nga mahimong mapiyalan sa dagkong butang. Kay ang tao nga masaligan sa gagmayng butang, kasagarang gagmayng butang, dili niya hatagan og dakong pagtagad. Sama sa usa ka ulipon nga nakadawat sa usa ka talanton nga wala niya hatagig pagtagad, nagkalot sa siyuta og iyang gilupon. Sa paagi di ay kana nga maong pagsulay, gisulayan ka, nga hatagan ka sa gamayng butang o kasaligan kaniyana, kasaligan usab ikaw sa dagkong butang. Mao na nga kinahanglan sa mga piniyalan magpakita nga sila kasaligan. Unsa ang kasaligan? The steward of God's secret
or mysteries of God. Matod pa dinis Episo 3 hangtod sa 8. Nagaingon din Ngayon, kados, kung agaling nakabati man kamo may tungod sa laraw sa grasya sa Dios nga gipiyal kanako alang kaninyo, ngayon sa ako nang gikadaklit pagsulat ang tinago gikapahibalo kanako pinaagi sa pinadayag. So ang tinago sa Dios mo ni gingon nga mysteries of God or God's secret, gipahibalo na kang Apostol Pablo pinaagi sa pinadayag. Aron kamo sa magabasa kamo niini makasabot sa akong pagpakatugad sa tinago may tungod kang Kristo. Dunay tinago may tungod kang Ginoong Kristo. Nga wala kaniadto ipahibalo ngadto sa mga tawo sa ubang mga kaliwatan sa ingon nga pagpadayag niini karon ngadto sa iyang mga balaang apostoles ug sa mga propeta pinaagi sa espiritu nga mao kini ang mga hintil nga isig ka manununod nga mga hintil mga isig ka manununod orang usak kalawas og mga isig ka umalambit sa saad tungod kang Kristo Jesus pinaagi sa maayong balita. Buot pasabot tungod kay kini tinago man kini sa Dios sa that's why ang ubang mga apostoles nagtuo ra gyud sa una nilang paglakaw nga ang maong kaluwasan, ang maong grasya sa Dios, nga mao ang kaluwasan alang lamang ngadto sa mga Diyo. Apan pinaagi sa pagpadayag sa Dios ngadto kang Apostol Pablo nga ang mga hintil sa lawas, hintil sa dugo, isig ka manununod usab ay. Isig ka manununod. Nagaingon din mga bahin sa maurang usak ka lawas o mga isig ka malambit sa saad tungod kang Kristo sus pinaagi sa maayong balita. Mao ni mga igsoon nga mao kini ang gipasabot ni Apostol Pablo nga ang maong piniyalan pagaisip sila nga piniyalan pagaisipon nga piniyalan sa maong tinagong butang at tinago sa Dios. Mao na. So, matod sa alang sa maong maayong balita, ako nahimong sulugon sumala sa gasa, sumala sa grasya sa Dios nga gihatag kanako. Tara, mao ni akong gingon kaniya. Nga alang sa maayong balita, ako nahimong sulugon. Sulugon. Matod pa nako kagabi, adunay lain-lain og terms, lain-lain og title. Dunay ulipon, dunay sulugoon, dunay alagad, og sila sa iyang giingon ni Apostol Pablo sa Corinto 4:1-2, mga ministro, og ministro piniyalan og kasaligan. Matod pa niya dire, alang sa maong maayong balita, ako gihimong sulugoon sumala sa grasya, sa gasa sa grasya sa Dios nga gihatag kanako sumala sa pagliyot sa iyang gahom. So, mao kana ang capacity nga naangkon kapasidad matud pa base sa kapasidad sa iyang paghatagan. So, si Apostol Pablo, sa iyahang pagkatao, sa wala pa sa gamang Pablo, siya si Saulo. O si Saulo, usa ka leader sa maong mga Parisiyo. O usa siya
ka binata sa kuan sa ato pa abogado magbabalaod og siya batid sa balaod tungod kay parisiyo man siya nagbantay man sila sa balaod og tigpatuman sa balaod mao ni nga siya adunay taas og kaalam kumpara sa uban taas og kasinatian may tungod sa kaalam ikumpara sa uban og usab tungod kay taas man siya og kay balo taas siya og kaalam aduna usab siya taas og dako nga responsibilidad nga gihatag sa Dios based sa iyang kapasidad sa iyang pagkatao mao ni mga igsoon matud pa niya alang sa maong maayong balita ako gihimong sulugon sumala sa gasa nga sa grasya sa Dios nga gihatag kanako sumala sa paglihok sa iyang gahom ako bisan tuod iwit sa tanang mga balaan gihatagan sa maong grasya aron igawali ko ngadto sa mga hentil ang dili matugkad nga mga bahandi ni Kristo laliman kaniya na mga igsoon dili lang kay talanton kun dili ang gipiyal sa Dios ang dili matugkad nga bahandi nga gipiyal kaniya kang Kristo dili matugkad nga naman ang Dios mo ay tag-iya sa tanan He owns everything bisan unsa ang imong pagahinganlan ang Dios mo ay tag-iya niya bisan pag-unsa nakakagamhanan bisan pag-unsa nakakaadunahan bisan pag naangkon mo na ang tibuok kalibutan di panagiyahan mo kara dili ka katungkad sa bahandi sa Dios nga naman tungod kay ang kinabuhi sa tao nga adunahan siya ang naghukot niya mabitaw ang batan-ong taong dato nga negosyante ha nagaingon ala maghimo kong budiga mga budiga o pagapun-on ko ni kay itagana alang sa akong kaugmaon o sa diyan nakahimo na ang batan-ong dato sa mga budiga o napuno na kini ningon siya ala kalag pahimulos kaon kay tungod kay tagan-an na ang imong kaugmaon apan ang Dios mingon kini oy taong buong-buong wala ka ba day masayod nga ang imong kinabuhi kutob ra karon gabi mao na mga igsoon nga bisan pag unsa ka adunahan matod pang Willie Rebeliame ingon siya nganong dili man nato i-share ang atong bahandi nga kun kita mamatay ang imong madala sa imong bandi kana rang imong mahalon nga kabaong imong pantalon og barong sapatusan pwede dili sapatusan mao na tungod kay matod pa ni Job nigawas ka nining kalibutan nga hubo og mo pauli usab ikaw ni anak nga hubo mao ni mga igsoon nga ang pagkapiniyalan ni Apostol Pablo sa Dios sa tinagong butang matud pa niya dili matugkad nga bahandi ni Kristo ug matud pa ni Apostol Pablo nga Pedro nga bisan pang mga manulunda nangandoy sa pagsumbong praise God mao ni mga igsoon usa lamang ang gikinahanglan sa mga pinaylan ang piniyalan o labot pa niini sa mga piniyalan kinahanglan magapakita nga sila kasaligan kay kung dili ka kasaligan mga iso ang tao ang sulugoon ang ulipon nga nagadawat sa mong talanton nga wala siya magahatag og pagtagad siya
ang ulipon nga dili kasaligan. Unsay iyang gibuhat, iyang gita, iyang gilubong. Og sa pagtingil sa iyang agalon. Kamusta? Ang akong gipiyal kanimo, Senyor, akong gilubong ang talanton nga imong gihatag, kinahadlok gayud ako basin unyang mawala. Oy, di ka kasaligan nga ulipon. Ala, kuha ang iya og ihatag ngadto sa uban. Og unsay anaa kaniya kuhaa og kining maong tawana itambog ngadto sa labawng kangitngitan. Diin tua didto ang mga tao nga nagapangagot sa ilang ngipon adlaw sa gabi. Praise God, dalaygon ang Dios sa gagabion mga igsoon. Mao kini ang usa nga angay nato at tagag pagtagad sa atong kinabuhi. Duna kay talento igsoon nga gikan sa Dios. Imo kanang makita sa imong kaugalingon. Unsa ang anaa kanimo, kinahanglan imo kanang pagagamiton alang sa paghatag himaya ngadto sa imong magulang. Praise God. Mao kana ang angay nimong ipadayag, imong ipresentar ngadto sa Dios. Nagaingon ang atong gibasa ganina, paningkamuti pag-ayo sa pagpakita sa imong kaugalingon ngadto sa tubangan sa Dios. Paningkamuti. Kinahanglan nga imo gayud ka ng paningkamutan. Mao bitong akong gi-merge ang Bisaya ug ang English. Kay kun imo ka nang emerge mga isang pinaka-broad ang maong pagkapulong, pagka-istorya niya na. Study to show thyself. Matud pa sa English o sa Binisaya, paningkamuti sa pagpakita sa imong kaugalingon at ubangan sa Dios. Paningkamuti niya ang dito study. So, paningkamutig pagtuon. Aron imong ipagtanyag, imong ipresentar ang imong kaugalingon ngadto sa Dios. Og iya kanang pag-auyonan. Kanang talent ya naa kanimo mga igsoon. Mao kana ang imong i-practice, mao kana ang imong paningkamutan nga ma-develop kana diha kanimo kay ikaw ang may responsibilidad ni ana og ikaw ang maga-manage ni ana og ikaw nagadawat ni ana gikan sa Dios og kana nga imong hatagan og dakong pagtagad aron imong ipresentar ngadto sa Dios og ang Dios malipay buutan og kasaligan nga ulipon. Sa gamayng butang kasaligan ikaw og sa dagkong butang isab ikaw kasaligan. Dali dumuyog ka sa imong agalon. Maglipay kita. Mao ni ga usa ka maayong butang alang kanato nga kita magakinabuhi nga mahiuyon ang atong kinabuhi ngadto sa kabubuton sa Dios. Kay mao kana ang pagbulutan sa Dios ug ang tumong sa Dios ug ang tinguha desire kana what things received from God according to His desire and purpose. Mao kana ang iyang tinguha og tumong alang kanimo. Dili lamang kanimo kanatong tanan. Busa mga igsoon. Kung unsa man ang imong talento or hiyas sa imong kinabuhi, gamita di kana alang sa kahimayan sa Dios. Mao kana ang biblical principles alang sa mga tao nga pinyalan. Talaygon ang Dios sa gagabion mga igsoon. Ato kini i-continue ugma sa gabi. Tungod kay kini maong mga butang nga ang atong gisgutan, nagahatag kini kanatong dakong pagtulunan alang sa matag usa kanako. Dili lamang sa atong kaugalingon nga kita ma-enjoy sa pagbuhat niini, kun dili usab ang nagahatag niya na ang tag-iya ni anak na mo'y nagpiyal kanimo, malipay usab kanimo. Salamat sa Dios ning kagabion mga igsoon.
Hinaot ko nga ikaw na panalanginan sa pulong sa Dios nga atong gipagtalinghugan karon. Ingon nga kaning pulong sa Dios nagahatag sa maayong direksyon sa atong kinabuhi. Nagahatag sa paghimaya sa Dios nga atong pagabuhaton ngadto kaniya ang paghimaya. Madayg natong Dios may maya og mapasalamatan sa mga butang gipiyal sa Dios dinhi kadto. So dalaygon ang Dios ni kagabion mga igsoon. Inaot ko nga kamo nalipay, kamo ginapanalanginan sa pulong sa Dios nga inyong nadawat karon og nadungay. Og matud pa sa Biblia, dili lamang kay ikaw tigpatalingog kung dili usab magbubuhat usab ikaw. So unsa ang imong nadawat karon, unsang pagtulun-an nga imong nabati karon, i-aplikar ka sa imong kagalingon. Ingon niyo usab ikaw nga adunay hiyas nga gikan sa Dios aron imo kanang magamit og ang Dios imong may. Salamat sa Dios ni kagabion magampo kita. Dalaygon ka Lord sa walay katapusan. Salamat Ginoo ni kagabion nga ikaw nagapanalangin sa matag usa kanamo karon. Nga bisan pang mga pulong nga imong ipadangat kanamo, dako akong kalipay Ginoo nga ikaw nagahatag kanamo niini. Ingon nga maayong pagtulun-an alang sa matag usa kanamo, ingon nga mga sulugoon, ingon nga mga alagad, ug ingon nga ulipon diha kanimo Lord. Ikaw magatabang kanamo Ginoo. Ikaw mag-aabli sa among salabutan, magahatag sa dugang kaalamog kay balo, nga din ikaw magagamit sa matag usa kanamo diha sa imong mga bulaton aron ikaw maalagaran og ikaw may maya. Salamat Ginoo nga ikaw magapanalangin niini nga din ang matag usa magamalipayon sa pagbuhat sumala sa imong tumon ug tingog. Laygon kaning kagabi o naman o salamat sa ngalan ni Jesus. Amen. So salamat sa Ginoo ning kagabi o mga igsoon. Ako malipayon nga din ikaw kamo duyog ka nako dinhi sa ato ang programa karon nga nagahisgot sa the biblical principles for a good stewardship. Nga ning atong programa nga the word of truth. Busa mga igsoon, ako magaingon kaninyo, magahangyo kaninyo. Nga sa matag gabi, sa matag alas 8:30, ang atong programa nga mao ang paghisgot sa pulong sa Dios, nga mao ang the word of truth. Matag gabi sa alas 8:30, magauban kita, ingon niya kita, magatuon o magapatalingog sa mensahe sa Dios. O kini ang inyong inyong igsoon si Brother Dandan de la Serna. Magapanamilit kaninyo nga magaingon. Ang Dios magapadalangin kanatong tanan. Daghang salamat.